maglangay. Samtang sa Pikas Bayan, pagpamusil sa lungsod sa Asturias, tulo usab ang angol dito mga katropa. Daghanang pamusil ani. Mo lagi kaning mga access to firearms mo gini sa mga hisgutan ng kita katubaton nipon. Be ato ni Saron pero sa report ni katropang Benji Talisik. Live report. Dagan salamat kada pag-agree ka ng mga attorney Paul Correctional Tuwali Angul sa kanil pamusil nga mo dito sa kinig barangay o kaning nasudundan sa Merkado Barangay Poblacion sa lungsod sa Asturias. Sa gipabot nga impormasyon ni Police Captain John Kennedy Pahantoy ang bagong hepe karon sa kining Asturias PNP nga duha ang nangangol humang kini nga naigo sa kining pagpumusil dito sa Maglapit ang biktima nga unang nga niduol sa Asturias PNP nga mao si Russell James Labaha, 24 anyos, usa ka construction worker og nagpuyo sa may sitio Tapon, Barangay Poblacion sa maong lungsod. Maong sa pag-report sa maong nga biktima dali nga pasagon alas 6:50 ang tagna niadtong kagabi ang gani maong ikaduhang biktima nga mao si George Junior Tihana dalugtog kisa moy ni ganang ni paabot sa og ganing reklamo nga tulo sa Tagabulisam sa Asturias PNP human kini nga naigo sa kining maong gabala kini dili nga responde ang ato Tagabulisam og dito sa may kaning old merkado sa Bagay Poblacion din ang kini maong suspect Yanura nga naglakaw-lakaw mo ang ginagpan. Ang suspect kada mga telepon kada panggigila nga si John Jerry Pitugo. White trabaho nagpuyo sa Balagi Poblacion sa gihimong investigasyon sa kining Asturias Police nga while naglagaw kining duha ka mga biktima kahit lang nga dunay boto nga ni ilang nalanog sa ere mo to nga sa pagsuto nila din ang kining duha ka mga biktima nga sila si Russell James Labaha o katuusag ka biktima ang nangaigo ang kining ikaduha ang naigo sa agabala samtang ang kining maong una nga ang kining biktima ang naigo sa yang parte sing lawas mao to nga ni Darob kini sa Kabulisan o sa gihimo nga kining pag responde na recover ang sa posisyon sa suspect ang kining usa ka motor nga ang kining mo gisakyan on paingon ta sakyan o yung man kining improvise nga short firearm nga revolver nga duli duha ka mga bala og lain usa pa ka bala nga kining na posible nga nakuha na kining gigamit na ang kasuspekon palhog na diha sa kining Asturias PNP while magadubag kining kaso nga kining double attempted murder human sa pagpamusil nga gihimo dito sa karaang merkado sa Barangay Poblacion sa lungsod sa Asturias. Salamat katropang Benji. Ago. Daghang salamat sa imong komprehensibong report katropang Bentals. Salamat. Kita mga telepol, kaabag ang Santone Herbal Oil. Kagaling paghaplas, mga katropa. Labi na sa katong doon mga bahog ilok. Pwede rin haplas na kay para mawa bahog ilok. Bulgara po na to eh. Makatabang din katropang Bentals. Yeah, ang kaning Santone Herbal Oil kita mga telepol. Body odor, makawagtang ni. Ato na i-promote tayo sa ato ang magigsuna niya karang motor-motor nga maglong slip. Dilin ako ha. Nagkakatawa mga. Anyway, magkatabo mga tropa ang kini Santone Herbal Oil sa mga hubog ilok tungod kay labi na magalimot mo pagpatog kining mga roll on no na Santone Herbal Oil nga isip inyong ihulip sa pagpawa sa bahog ilok mga tropa. Kana Sa Yes to Health Incorporated babalin sa Parmasag Botica sa lugar. Alas sa sa Pilipino para sa Pilipinas inyong katropa Benji Talisik X News. XFM report. Daghang salamat. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.